Drama presents Handumanan So Ka Awit. Ano ba daw sayang kaagi karon? Mo kini ko sa kalalaki nga taga Labangon, Cebu City. Ang ato matatampo rin sa nga Jomar. Kumusta? Okay ra. Asa ka na inyo, mami? Di ako si Cruzmar, uy. Layo-layo sabdi eh. Medyo. Nga naman, mali ka? Kunin mo ba naon? Bitaw eh. Basin pohon, makana ko. Sige, aral magkita tas personal. Kay ganahan sa ko nga makakita ni mo, Jomar. Pasig mahadlaw ka kung makakita ka na ko. Hala nung anong madlog man ko. Dili makakamamaak. Di, ngit-kit ra. Huwag na akong ganahan ni mo ay sipat kay ka. Pila din mong edad, Mar? Tiguang na ko eh. Pila lagi. Ganun man, imong paliton. Pila ba? 29 ako. Ikaw, pila edad mo? Secret, para bibo. Hindi ko sana hilo. Pila edad mo eh. Bahala ka, uy. Di ko magsaba, no? Ganang, Mar. Mag-story lang unya tag-usab, ha? Napakoy buhaton ko. Kisugo ko ni Mama. Sige, May. Bye-bye, ambing. Kinsa tong imong gikastorya sa cellphone, Jomar? Si May, ma. Ay tagadiin man sadto. Taga Negros, ma. Uyab nimo? Di ba, May? Oh, ngano wa man mo panguyab eh. Bago ba kami nagkailang, ma? Lain sa kayo kung ako day sa panguyaban. Na, sige. Paningkamot nga makauyab ka. Gaya na natin si tawag-tawag ni sa. Lagi, uy. May gani kay. Huwag ka pulin ako. Puluan ka taon. Ginahan magani ko nga magsigit ekstorya. Parehas na ita. May. Naon tayo isulti mo ba? Sige, ano sa niya? Inaotan ta nga, di ka masuko ha. Huwag anong masuko mo sa taong ko, uy. Ang tinuod. Dugay na kong naghuna-una nga ako ni isulti mo. Pero nahadlaw ko. Pasig di inahinon ka mag-ekstorya na ako. Unsa na mong isulti na ko ba? I love you, May. Jomar. Ayaw ko suko ha. Uwam siya ako tayo ha, May. Kalit naman lang ni turok na feelings, eh. May chance ka ko ni mo, May. Kung ingon na kang wag. Joke. Joke, uy. Bitaw ay, masaldi lang ko ni Basti noon, Ganahan sa kanimo, bisag wa pa talang kita. Gaan kaya akong buot ni mo. Ang buti mo ipasabot, May. Gisugot ako ni mo. Jomar, uyab na ta. Salamat, May. Salamat ka gayo. Maayo hinoon kay nagkauyab na mo atong May. Nalipay sa bila ko mga nagkauyab na gid, May. O niyaon sa man. Naibaw na siyas matuod di mo pagkatao. Mo na akong gikulaan, ma. Kay, basig iyan na hinugubuagan kung may baho siya nga may diferensya nga akong mga mata. Pahibaw siya mentras sayo pa. Aron ko dili siya makadawat di mo. Dili kayo tantog sakit, kay pag-upaman mong nagkauyab. Sultihi siya, nga usa ka kabuta.
Oo, May. Usa ko ka, blind. Inborn na ni? Di ka makakita bisa gamay. Makakita ko gamay. Pero, digid kayo klaro. Mao pa. Nganong, wa makamusultin ako bahin ini. Nahadlo ko. Nga mawa na hinon ka na ako. O karon pa ko nakabaton og kaisog sa pagsulti ni mas matuod kong pagkatao. Jomar, Pasig mo na ni katapusan na itong panagsulti. Kaya nahibaw mo ko nga mawa na ka na ako. Kaya kinsagot din taon may seryoso na ako. Kabutam ko. nagbutbuot lagi ka sa. Ha? Ambot ni mo ipasabot nga. Makatawatar ka na ko. Uy, dawat na ako bisag unsa pa ka. Tinuod ka, May. O lagi. Ikaw hinuon basig dili ka makadawat nako. Nga naman. Blind sa day ka. Dili uy, wa ko'y diferensya sa kong lawas. Pero maguwang kay ko nimo. Sa una nang utahan ako ni mo, digid ka matugan. So, pila magiday ang imong edad? 50 na ko maroy. Mao ba? Magkadawat ka kanako mar nga tiguwang naman ko. Makadawat panganay ka na ako, nga usa ko kabot, Huwag katarungan nga. Di ka na akong madawat, May. Salamat, Mar. Buwagin ang uyab din mo, Jomar. Ma, Buwagin na, oy. Tiguang naman day na. basayan ba day ang edad, ma? Kung kasing-kasing na magbuot. Hilom, oy. Pagitag parihas ni mong edad, ayaw ang nagtiguang na. Ma, may babae pa ka ang mudawat sa akong kahimtang. Pala mo sa ko ka na ko, ma. Di ko makigbuwag ni May. O ako siyang adtuon sa ilang dapit. Mar, ikaw ni? Ako yung tao ni May, ang imong uyab nga buta. Sige lang, ugbuta. Gwapo man sad ka. Salamat, May. Lipay kay ko nga nakita ta ka sa personal, Mar. Ako sad, May. Sobrang akong kalipay nga. Ako ka nang nahimamat. Dali, ato ta sa amo. Oo. Ipaila-ila ta ka sa kung mga ginikanan. Dali. Kadaghang lalaki sa kalibutan. Kini yung buta ang imong gipili, May. Buwagin ito na. Pa, nagkasabot namin ni Jomar. Ug mahal na mo ang usag-usa. Noy. Bisan tuod may diferensya ng akong mga mata. Pero tinuod ang akong gugma nga gibati sa imong anak. Bahala mo. Basta kay wa ko makauyon nga ikaw ang nahimong ginigugmas kong anak. Wa ko'y mahimo. Kung supak ka man sa mong duha ka gugma, Noy. Basta maulan ni ang akong ikasulti ni mo. Dili ko makigbuwag ni May kay mahal ko siya. Salamat, Jomar. 2 a.m. and the rain is falling. Here we are at the crossroads once again. Supak nga mong isikaginikanan sa relasyon na mo ni May. Kay lagi, tiguwang na si May ug ako usa ka buta. Pero among gipaglaban ang among relasyon. Dinhi na lang kutob ug daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power sa RMN.